pag-edit. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa ulan? Basa. Ikaw? Da. Tide lang. Yung hapon lang ta? Nangilak ka ay. Nagsulti sa'yo mo? Nagsulti? CR ko na siya. Nga. Oh. Nga, pag human. 30 minutes na lang natug di ay. Kaya kagwabot? Ay kabot dilit ko. Oo, yan mo no? Ako kay pagingon ni mga padong na ko, gawas ko sa waiting seed. Hapit po kumabtik ni Jauras, punta po. Si pangan. Sakto spiyong. Sakto spiyong. Daghan ang piyon. Paminaw lang ba? Paminaw. Tugtik na dahil. Nagawa na si mata-mata. Hapit wala sa Excited. Excited ba no? Ako? Excited kayo? Ano ba? Ay tele. Ikaw pre, ano sa'yo pangandoy mo pre? Uy. Himong COVID. Pre, ikaw sa'yo pangandoy mo? Ninja Turtle. Right, man, tayo. Serious ba? Serious? Biker ko. Biker mais. Bike gamay. Picture daghan ra. Hoy, what's up? Naman. Ito balay sumpay. Naraw. Training ni ko no. Kuya Kim. Muntang lawin. Play na. Tarong ba? Play. Huwag mo tubig. Ngita mo sa nature. Tamis kinay. Di ikot datanan. Kanta bebe. I'm on top of the world. Kikikon, nice screening ron sa beans. 1 2 3. Oh! Smile ba? Smile! Ay, so. Model sa bench. Oh, muna literal nga bench, pre. Model sa bench. Sa may masulti ninyo sa inyong pagbiyahe ron. Unbelievable. But Is it unbelievable experience? yeah. Lah, yawa. Shout out sa kami tour guide, be. Shout out sa motor guide. Hapit na ma. Kalipa. Yo, what's up? May buntag mga ga. Welcome back to my channel, no? So, karon welcome sa Buhay Tambay. Ha? Suko kayo kong mama. Sukro, wala na trabaho, no? Tambay sa kuma. Buya sa kuma, ha? Mo. So, karon wala na trabaho kay tungod sa ato mga personal nga rason, no? So, usa sa rason na anong mo tambay dai ko kay ganahan ko nga tumanon akong kuan childhood dream nga magpataas sa buhok magpa-longhairs mag-rockstar na rockstar. Ikaw tayo unsay pangandoy nimo tay? Tay? Ha? Unsay pangandoy nimo? Anak ni Biol. Di ba tinarong. Kaya mning nagpili. Kay si Ryan ug si Dano ilang pangandoy biker mice mo sila. Ikaw unsay pangandoy nimo ba? Nanggot ng koy. Manggut. Kami o pintos. Ikaw ting unsay pangandoy nimo ting? Nagapon eh. Nagapon po sana. Nagapon ni rason tanan. Kon dito sa may siap. Magbuksinan ka doon lang katuig ko na. Ay, gawa ng paglaom eh. Sa mga habang may buhay, may pag-asa. So, panday. Sirte lang, huwag ko lapo. Gawas dahil sa rason nga magpataas ko sa buhok nga tumano kong pangandoy nga ako pagkabata. Kaya ikaw anday. Bisag, usa rin sa mo pangandoy. Kaya, yaw yun siguro. Usa rin sa pangandoy kay balag di ta madato. O, madato mo kita. Sagaw lagatulo sa sakadlaw. Katawa sa Katulo sa sakadlaw. Katulo sa sakadlaw. Okay na. Mohayahay ta gamay ba? Bisag mohayahay lang gamay, di ba ting? Usapang pangandoy ni. Why mangandoy siya milyonaryo mo day? Ha? Bisag mohayahay lang gamay ba? Among pangandoy nga dili kami bisinan. Ay, sige na po. Against the government, okay? Ito lang ko, to las lang ko, anon? Tumanan, di ba ting? Hadlaw mo yan na baksira. Ta, magpakabuhay lang kita habang may buhay, may pag-asa. Siya. Mga na siya, no? Na may kuan, anam dyan na, huwag na kayo gustong buhaton, alam dyan kayo danglan, mutik mo dyan og risk, huwag na kayo ganahan nga makapot, ganalan dyan ka mutik og risk, kunya, kuan sige, nang, Kaya ano black siguro ang kuan. Ihangin
Mutay ka og Grace nya ngasa po ninyo eh. Ano mo na siya? Og na gustong baton, mutay ka og Grace kunya. Kuan kanang sacrifices di ba ting? Na hard work. O nya Walang tagpintos. hard work ba hard work. Hard work. Og sa Bisaya pa gahe patrabahon. Walang kuan, tagpintos ba? Kasinit barog. Ana na siya. Ay, surrender ka. Ay surrender yun. Surrender ka, wa. Wa juga pildi juga. Oo, pohon. Ato nang buhatan og atong panginabuhi. So, wala siya. Mo kuan ka, take ka Grace, nya take the sacrifices. Then bisag unsa man ang mga pangandoy dia. Iya kay hilaw og So, sa pagkabot sa akong kuan sa atong dream pangandoy na to nga magpataas sa buhok. Mapabot-buhat sa damig mga vlog dire, di ba ting? Mga kinabuhis bukid ba? So, mo na siya sa pagkabot sa imong pangandoy, unsa man imong gustong buhaton dia. Gusto mo ka magtambay preso ko pero wag ko nang inganyo sa inyo nga magtambay ma. So saan imong gusto makabot? Kanahan ka mag-artist. Kanahan ka kamao mo, dating kanahan ka magkamao mo gitar. Doon sa pa na ganahan mo nga ma-acquire nga new skills nga ganahan mo makabot o ma-accomplish. Kanalan mo set ka og goal. Nya dapat ka na imong goal, mo na siyang pangitagpag nga matuman nimo, di ba? Legacy ba? Kung ginahan ka mag-drum corps. Bisag unsa basta gusto nimo nga makabot sa imong kinabuhi. Manara ba ni rewind, di ba? At least mas may man ang moteka sa risk kaysa nakay regrets ug maabot ang panahon nga matiguan nga, di ba? Take the risk, bahala na gwan. Bisag mo sa metabo. Basta mano na siya. So nauli na ko gikan sa mong pagbike-bike kanano dito may Kampitlok. So shout out din sa akong gwan. Bono man. Make your memories your legacy dai. Basta mao na siya. Sakto pa kani pang storya dire basta mao na siya. So shout out din sa akong kauban nga ano si Kwan. Gauraya og si Kwan. Pare Raya o Paridano. So duha ka biker mice. kay matrisi man pud og walo imo nga. Yaw nagsugod ako mama. First day pa kina sa akong pagtambay, yaw nagsugod. Ha? Ako di ko botan. Bitaw, ang iyang mga isuno ba? Matalis man do. Mm. Ano mo sakay sa akin isuno nang wato Cebu no? Mm. Ang mga Cebu ba? Batanan iya na para tawag kapnados niya. Batanan sito. Pirang ga kanya mga isuno. Ya siya, ulit taw hangtod karon. Naglaib daw gid siya. Ako, di ko botan. Buhias ko ha? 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 Tarong ba? Ay, hilak. Hilak ng ganon. Lain ka tumagtabatan. Sayo kay kun mata kanina mo? Sumagaw kay kumata. Tungo ka nagundo? Di ka mauwi lang nini nga mga Hindi, oy. Uwa ba? Bayad mo ka ta. Ah, di ta ba? Uy. Ha? Gaga. Rotot. Ano? Ga. Ga. Dah, what's up, eh? What's up? What's up mga kayanos? Dili, what's up mga ga ikaw be? What's up mga ga? Kana, buntag dia be. Buntag dira be. Anday nimo. Magimbit. Pangandoy ba? Si pangandoy nimo. Sa pangandoy. Ha? Ay, si gwawa dia. Ikaw, sa pangandoy mo do. Ha? Pangandoy ba? Pangandoy. Antay pangandoy. Nakoy bay. Lala kay ba? Ikaw? Treehouse. La. Ikaw, zaman. Vlogger. Vlogger ka? Oh, Yaw, ay bro. Vloggers di ka day? Vloggers. Kani ko sa ranay naka-vloggers. Asa, kana mo nang kauban? O kaning kahilak ko na sa una. Ikaw, sige, babae gid mo pangandoy gid. Babae gid. Babay, milain. Dato. Dato dai kana mo na nindot. Ay patos ko. Nakar mabay kung madato ta. Ayo na, pati na. So, mao to siya no? Tanang tao klase-klase tag pangandoy, lahi tayo pangandoy. So, usa dai sa kuan pagtuman sa pangandoy, naging na siya mga critics, di ba do? Nadyo na yung makomment ang mga tao sa imong sa imong ganahan nga makabot sa imong kinabuhi. Sama sa ko ah. Pag ingon ako nga magpataas ko sa buhok, kanya kuan, ingon sila nga
Nung undang man ka, sayang yung trabaho. Sa po na, daghan sila mga kuanda. Ayaw, wakay angay, dako kagulo. Ano ba no? Ba't yung nung itanahon? Uway, siya, kuan. Imuha man ang pangandoy. Dapat imo na siyang pangitagpagi. Nga, matuman siya. Ay, huga. Lagos man ta. So, magamay man na siya madako. Dapat, so, ganahan juga nga matuman na. Dapat imo na pangitagpagi ka makabot nimo. So, that's all for today, no? Hope mo nga nalingaw mo sa mga umaabot pohon nga videos dire. That's all for today mga ga, ikabe. That's all for today mga ga. What's up, game? Mga Tama, ga! eh? That's all for today. Kabe, that's all for today. That's all That's all for today. for today. Mga ga. Mga ga! See you in my next video. Video. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. No, that's all for today. Anoy out. Bye!